Dagan ka! Bunal! Dagan ba? Pangin. Gwapo na bata oh. Good morning mga ga. Another day, another life, another blessing na tututong tanan. Karon ang ika-76 nga adlaw sa atong 100-day running challenge. Shout out no sa Soulmate Kicks Bugo. Wala gyapon ko ninyo matagad. Hinaot ko nga makadungog na mo sa kung pabati-bati no. Hinaot ko nga matagad ko ninyo, nya himuon ko ninyo nga endorser sa inyong mga sapatos no. Sama nila ni Almoralde. Kay si Almoralde to ako nabantayan nga nag-endorse sa inyo mga sapatos last year munguro to. Pero inot ang taog ang mo-endorse sa inyo ha kay taga Bugor pud kay Soulmate Kicks Bugugod. So dapat ang inyong endorser taga Bugo pud. Kung ako'y pabuton. Pero kamoy pabuton mas mayon ta gid og taga Bugo pud no. So karon nga dagan ako mga ga. Ako rang isa no, solo ranta. Di na ta maglangay. Adto na ko. Hi go. Sakit na akong tiil. Pats tagpaan na rin. Guto man. Wala bread te. Mahapon ba tayo magluto bread? Koko lang te. Tama te. Ang kambal sa gutom. Kaon lagi no. Kaon sa kodri. Ha. Bugtaw na kayo. Pero bunal ta. Ha. Pentaga. Kay bunwar yurta. Mahalag. Magkinaunsa. Padayon na ta sa pag. Fight. Ha. Bugtaw na Diyos. Pero tayo na taga. Padayon. Ang tunmaman. Dagan ka. Bunal. Ikaw kung bunalan. Di ba ka budagan? Minor tayo marag. Huwag ang karburador. Stop over sa dariga. Kung warriors gaga, you know the drill. Ampo o pasalamat na kadaglaw kay si Lord Jesus Christ ato ang taming o ginagiban. Ha? Bunal. Matay po sa itong limit ka. Ha? Keep fighting. Keep pushing mga ga. Bunal. Ha? Doon na lang mga ga. Ha? Padayon ta. Bunal. Ha? Finish na ga. Ha? Mangayo ko sa inyong tabang mga kano. Nga palihog ko sa pag-share o pag-like o pag-mention sa Soulmate Kicks Bugo. Ngayon naot ko nga madungog nila ato ang pabati-bati no. Ha? Hangtod sa sunod higayon mga ga. Hangtod sa sunod itong adagan. Paday mo sa pagsuporta. Ganoy TV. Anoy out. Bunal. See you.